Hello mga followers, mga ka-listeners. Musta na kamutan nanda no? O karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Ug sa dili pa ako di basahon ni duha nga nag-comment si Rocky Vlog. Hello Lord, sinsya na grabe sobrang busy sa trabaho if now minang kog drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw Rocky Vlog ug kang Jaikil Puntalan. Good morning po idol. Ay pwede ko mag-request sa drama katong drama nga balbal. Drama. Salamat idol. It's me, Jaikir Puntalan from Santa Maria, Bulacan, Manila. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Ako lang suwayan ng pangita ha sa balbal nga drama. Jaikir Puntalan. Ako lang suwayan ng pangita. Masig mag-upload ko ani. Salamat kayo no sa pagpaminaw. O karon, di ta maglangan, niya ang sumpay ning sugilanon, sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Iya kinikikakwas. Daddy. Daddy, ayaw nagtatukang atong anak. Anak, iyan na si Daddy. Iyan ko. Ihatag. Mayong pagpaminaw sa Ihatag na ko ang Lex imong Fino sakit. Vlog. Ihatag na lang ako. Ayaw lang ikaw. Chipa. Oh, may ako na si Sarah Chipar. Oh, hinahinay niya kipukang iyang mga mata. Mommy, Anak, kinsa ning nigakos na ako. Dad, Yes. Iyan ako, anak. thank you, Dad. Thank you. Ikaw pagilak. Laban. Laban lang, anak. Kayanin mo. Kaya mo yan. Yes, Daddy. Ihatag na lang ni Daddy ang imong sakit, anak. Dad, ano sa kanya po? Karoon pa lang yun. Thank you, Dad. Ginian ako. Of course. Pinanggati ka. Dad, di sa'yo na kong biyahe. Yes, baby. Yes. Hindi na ako mubiya. Hindi na mubiya si Daddy, ha? Thank you, Dad. Mommy, yes, sir. may thank you. Thank you. Ano si Daddy? Ingon ka ni anak ka pinangka ni daddy mo, anak. Ay, dili ko kapag ka na ako mga luha nga nagtanaw sa mano ka na. Gigakos ni Sir Chibarsin day Sara. Dayon gihakan. Alawan. Anaagi apuap ang ulo. Maglaban ang imong Or di, anya, masakit pa kayo. Mao ba? Ako guni ipakumot ni Lucy akong OD para mawala ang kasakit. Baby,
Ato na iyang po ni Lord, ha? Nga kanang imong gibati, bumbalin na lang ako. Kaya di ko gustong mag-antos ka. Di, ayaw lang. Gano man, Mag-goal si Mommy. Sarah. Mag-goal si Mommy nga. Masakit ka. Way kaso na ako kay waman ko ibana. Sarah, anak. Nak, Bitaw di. Sagdi lang di. Kaya patingalinin ako. Kaya na ni mo, anak. Kaya, ibaw ko. Dunog ang kay strong determination. Beauty queen kun ka. Mag-Miss Philippines pa ka. Dayon, apel pa kag Miss Universe, di ba? Guba naman ang akong beauty di. Midaot naman ko. Ay gaguol na. Maulian pa ka. Guwap, agyapon ka, anak. Guwapa pero way uyab. Oh, di ba? Dagan mo nag-ilog ni mo. Nangawagtang na di. Bati magod ko batasan di. Mau ba? Naon ta ko'y uyab di. Buotan ganito siya pero wa magod makauyon sa kong batasan. Wa na magpakita. Kinsa? Si Piolo di. Piolo? Imelda? nakakita ka niya. Ako man gisend ni mong ilang picture, di ba? Asa na siya karon? Ako nang gibuwagan. O niya, akong gihinginlan. Ano man? Mausabon kayo ko gunahon na, tikod. Dali kayo kung masuko. Dali kong mahiubos. O niya karon, wa na siya. Pero, mahal na ko siya, di. Anak, Bitaw, di. Mahal kayo na ko siya. Mayong pagpaminaw Ano sa ba? Lex Pino Vlog. Nagpangita ko niya, di. asa na di siya? Wa na magpakita. Nahiubos to kaya ako magkibuwagan. O niya ako pag yung kihinginlan. Gamayng diferensya. Masuko dayon ko. Imelda, asa na karon si Piolo, ha? Nagtrabaho sa City Hall. Staff na siya sa usa ka konsihal. Mau ba? O di, Dugay na mong nagbuwag? taod-taod na di. Di, nagduka ko. Katugon ko. Sige, katuog na, baby. Di, ayoko kaya. Yes, niara ko. Thank you, di. Love you, di. Love you, anak. Pwede di nga. Muunan ko si mong bukton. Yes, pwede kayo. Dali. Parehas ato 7 years old ako. Bisan dako na ko. Kung guston gihapon ko nimo. Anya, paunlanon sa imong bukton. Di ba di? Yes, anak. Kanak ay tungod kay pinangka ka ni Daddy. Di, Oh, ayaw laki lakod. oh, Dili man ko gusto nga makakita nimo nga mo cry-cry ka. Sarah. Mi, arisat ka sa pikas, Mi. Tapad na ako. Si Daddy, aris akong left side. Kanya ikaw, sa akong right side, Mi. Sige. Lucy, Lucy?
Dali. Dool. Ay, nga naman, Day! May isuno ka? Lucy. Picture me. Ay, oo, sure, Inday, oy! Bebe. Sige. Asa ko cellphone. Asa man? Di ara. Lucy, di ara ang cellphone ni Sarah. Ay, okay. Ambay man, be? Sige na. Picture na. Picture me nga. Nagunan ko sa bukto ni Daddy. Anya si Mami. Diripod sa pikas. Okay, patek. Okay. Sige, ha? Ready? 1, 2, 3. Okay! Haan niya ang sunod. Ikaw di mo kiss ka na ko sa kong aping. Hasta pa si Mommy. Haan niya, picture dayon ha, Lucy. Okay. Ay, i-video di ay, Lucy. Ay, i-picture, Inday? O, i-video. O niya, inikiss din niya na ako, mi. Di, may dialogue mo. Dialogue? Unsa man, ha? Ang inyong dialogue, mao ni. Love you, nak. Anya mo tubag pod ko. Love you, me. Di. Okay? Simple ra. Okay, me. Di. Okay. Anya ikaw, Lucy. May mo ihap until 3. Dayon. Shoot dayon, okay? Okay. Ready na mo, di? Me? Yes, anak. Ready na sila, Lucy. Ihap na. Okay. 1, 2, 3. Love you, nak. Love you, di. Love you, me. Bay, Phil. Bay, Buloy. Sino ka? Ikaw matong Sara? Oh, lugmaw mo lagi ng luha mo. Wa ko may paupay kung sa ikong buhaton. Sige na ako nang makita si Sarah. Bay, Wa pa siya malangkat sa kasing-kasing. Ay, Buloy. Wa pa. bayaan mo, Pepilo. Klaro niya eh. Ay, kung ingna nga, kung adto ka dito, di na mo balikos risa. Bay, Oh, ay kung tubaggag bay diha. Hupaw mo lang ka. Kung di mo nang buhaton ba, no? Pida, kung di mo balikot, konsensya ka, oy. Tungkol kay, no, nagod, sa panahon sa imong mga kasakit. Si Risa, may am-am ni mo. Si Risa, may hatag ni mo kalipay, di ba? wa ko ka na ikalimti, Bay, Buloy. Dili sa'yo ng pagsalikway ni Risa. Tungkol kay nakaangko na po siya gluna sa kong kasing-kasing. Ano ginaingon ba nga? Sana dalawang puso ko. Kaaway ko na mo ba? Kung na mong isalikway si Risa. Bay, Buloy. Di ko gusto nga magbagi ita ba pilo. Di ko, may kumunta. Pero kung mabuhato no, ang biyaan mo si Risa, kalaban tayo pare. Bihan taon na ka, Bay. Duty ko. Mayong pagpaminaw sa Lex Ikaw Pino ni. Vlog. Ate, sa oy. Marap ko na bato hinon sa kong isulti. Kitang doon kayo, duty ta. Darang imong baon, oh. Oh, daman ko na yung baon, ha? Oo. O niya, jasad imong vitamins, ha. Lisa. Tumara na, ha. Sure. Ikaw di kam duty. Majuti ko eh, pero o niya na. Yan sa man mo kunang kunin mo. Amping sa pag-drive, ha. Of course. Bye. Bye. Samot. Masaya samot. Samot ko in love ni mo. Hagkan ko ni mo, mataglakaw ni mo. Ikaw ha,
Amping ka. Yes, my king. Oh, Nga naman ka. Murag, doon na kay reaction sa dihang militukog, my king. wara. Wa. Sige. Arin ako. O sige, amping. Nakalitan ko sa dimilitog siya, my king. Tungod kay mao kini ang ako mapati. Gikan kang Sarah. My queen. Wadi mo sulti si Sarah sa matuon niya kaimtang. Dili ko makaako. Ayaw ka. Di ko gusto nga musamot ang iyang kahunlak sa kinabuhi. Maukyod. Gusto ko nga magmalipayon siya. Chibar. Mulakaw ko. Asa ka? May atuon ko. O sige. Good morning, tita. Oh, Robin, good morning. Imelda, insa siya? Siya si Robin. Nahinamdum ka nga sa mga pictures sa dihang gihimo ang coronation night sa Mr. King ug Miss Queen. Diin si Inday Sara ang nahimong Miss Queen. Oh, yes. Siya ang first runner-up. O ang sa pagka Mr. King, mo katong Piolo, siya mo ay nahimong Mr. King. Oh, I see. Robin, iho, akong husband, si daddy ni Sarah, si Chibar. Nice meeting you, tito. Salamat. Ni ako, aron, mudo ako kan Sarah. Salamat, Ruben. You know, tito, madly in love ko ni Sarah. Oh, ha? Yes, tito. Pero sad to say, dili lang ako ang iyang priority. Oh, okay. Chibar, sige na, padayon na lang. Kay may atuon ka pa man ka, ha? Ako nalay bahala kang Robin. Excuse, iho. Go ahead, tito. Dali, Robin. Aron makakita ka sa kahimtang ni Sarah. Nagtakilit siyang naghigda. Inday Sarah. Ngano? May bisita ka. Bisita? Si Piolo ba? Oh, shit. Dili Inday. Si Robin. Robin. Salamat. Ni ako, aron, pagsusi sa mong kahimtang, Sarah. Lying in the hospital. Dapat lang. Para mamaayo na ka. Basi na lang, Robin. Maayo pa ka. Kapila na kaniduaw na ako. Yes, of course. Because you are special to me. Thank you. Pero ang piulo nga imong gipangita. Wa gyud nagpakita nimo, dili ba? Bitaw. Wa na gyud. Wa tay mahimo. Unsaon nga gikalimtan na magyud ko niya. Oh, Sarah. Ay, si Lucy. Hello, Lucy. Balay! Wala kayo di mo sulti si Piolo sa kahimtang ni Day Sarah? Oo, isultihan man. Unya! Wadyo si Dya makahunaw na og duaw? Oh, Tig-apon niya kasing-kasing, way! Lucy,
May pa rin kontrabida nga, Ruben. Uy. Sige, pagduaw rin day Sara. Laki nga. Na-disturbe niya. Tingnan ka na ko, nga pasalamat ka ni Are. Di na itawan. Niduaw na daw Sara. Pero kung saan nga si Piolo mo may gihandom ni day Sara. Sagdi lang, Lise. Gihandom mo, agad mapakita. Usbunton ako. Usban ko itong istorya. sa Ah, Lex wala Pino nang inyang Vlog. kalikubos ni day Sara. Ay, paduawa si Jadir Ray. Saman, si Lucy, sige follow up taon. Kanus ako nung kamaadto dito. Ay, pagkanus Robin, ay sige duaw dito. Pero ikaw, ang yun. O pagkukahukom bay. Bida eh. Miss amang taong kakahukom taon. O nyara bag di na siya kasulti? Bay buloy. Oh, samang ka eh. Ato dito eh. Oh. Oh. May bisita bay. Paliho ka bli. Okay, kadiyat. Good afternoon. Yes sir. Unsay ato? Na si Piolo, Oh, kinsa man ka sir? daddy ni Sara. Ano? Na ba siya? Mo magani ang opisina ni Konsehal Tabukal. Oo sir. Kinsa nga na to sir? Chibar. Kadiyat sir ha? Paabot na kadiyat sir ha? Okay. Bay. Kinsa bisita? Daddy Sara. Ha? Tading Sara? Oo, siya bay. Nga mo man yung pasudla. Gasira pag gini mong pultahan. Oo, so sudlo na ko. Pasudla. Ako na lang. Ako lang yung babli. Oo, sige. Ikaw lang, may pa. Sir? Ikaw to si Piolo? Ako, sir? May tuyo unta ko? Dali, sir. Sud. Salamat. Bay buloy, palihog ko. Coffee para ni sir. Uy, salamat ha. Ayun na, naka-coffee na ko. Lingkod palihog, sir. Unsay ako ikalagad din. Salamat kayo. Kining, ako day si Chibar, ang daddy ni Sara. Bay buloy, magsultiyo namin, okay? Biyay lang mo namin, okay? Okay, bay. Okay, sir. Kano sa ka lang naabot? Di ba lang gidugay? Maayo kay nakalugar kag suroy diri sa opisina? May importante kaya akong tuyo, good. O unsa man ang sir? Ibaw ka matingali nga masakiton ang akong anak nga si Sara. Oo, sir. Nahibaw ko. Muhang iyo ko. Pwede nga muduaw ka niya? Bisan gamay lang higayon. Bisan gamay lang higayon nga akong gipangayo nimo. Niya siya karon sa ospital. Ug makaluluoy kayo ang iyang kahimtang. Sir. Sige, Sara. Dili na ko magdugay. Salamat, Robin. Ayaw pa salamat. Basta bear in your mind, Sara. Ako mo'y naghatag dakong pili, nimo. Thank you. Tita Imelda, ato na ko. Goodbye, iho. Bye, tita. Anak? Sarah? Mas may pa si Robin. Nagsigi pa og duaw nimo. Bitaw mi, no? Looy sa siya. Ni Sarah. Looy siya. Tungod kay bisan gamay. Wa ko'y kugmani. Anak. Ato na ka, Dong Robert? Oo, Lucy. Ato na ko. Way ayo. Salad?
Unsay walay ayo dang? Abi ko bag malipay nga akong giduaw. Ay, si Piolo man daw nagipangita. Ha? Ano? Ano? Ay, sabta man lamang dong uy. Mao gyud tingali ng masakiton. Magkapahiubos lang, Lucy. Kita na si duaw. Pero si Piolo mo gipangita. Ay, sabot lang intawon dong, Ruben. Ay, shit! Ana, gisit panukong ko. Gusto ko nga magmalipayon ang akong anak, Piolo. Bisan sa humubong higayon. Sir, Hinungdan nga bisan og dili angay niya pabaga ko sa kong naong nga miari diri sa inyong opisina. okay ra gyud, sir. Pabaga ko sa akong naong bisag wa ko sugua sa akong anak, pero nakadesisyon ko nga magkikita nimo tungod sa akong katuyuan nga gustong makakita ang akong anak nimo. Sir, Maunang muhangyo ko. Kung madagang hangyo, dong. Sayod mag ko nga nagbuwag naman mo o gihingin lang pagid ka sa kong anak. sir, Gisultihan ko niya nga bati siyag batasan. Mausabon ang kinaiya. kasabot ra ko, sir. Oh, Risa. Hello, Risa. Hello, Baloy. Oo, hindi ba ako check up ka kung naasar sa may Piolo? Asa na siya, Baloy? Di sa opisina. Wala siya nilakaw? Wa, pero doon na siya bisita. Mo ba? Bisita di ay? Ano man mga ayo na pagtabang? Medical? Dili. Taligsaon rin bisita ron niya. O sa kasiman, gikan bigyan sila ingasod. Ha? Kinsa man, Baloy? Amahang Sara, Unsa? si Sir Chibar. Tua ang amahan ni Sarah. Mao'y bisita ni Piolo. Unsay tuyo. Gikuyawan ko. Manawag pa ka ko Mayong niya. pagbuminaw sa Lex Pero- Pino Vlog. Basin og makasamo ko. Basin sa palain siya nako. Malain siya nga magpakita ko nga insecured ko. Ay, di lang tingali, oy. Paabot lang ko nga masulti siya nga nakikita niya ang amahan ni Sarah. Basik laino niya sa pagsabot ko yun. Kung mangunay kog susi, kung unsay tuyo sa amahan ni Sarah. Niya, pakiton ka na mo sa mong picture nga dito sa ospital. Asa, sir? Baw ka? Pagkadako na kong damgo sa akong anak. Hilig siya beauty contest. Ugani, nahimo na siyang Miss Queen. Nagandoy pa ko nga mahimo siyang Miss Philippines. Pinawag siya may potential si Sarah. Tanawa ang among hulagway. Oh, wow. Oh, inyo siyang itong o inyong gihagan. May dialog pa na. May video. Oh, gusto niyang mabati nga mahal na mo siya. Gusto kang makakita sa video. Sige, sir. Okay. Pwede? Imong i-play, sir? Akong i-play, ha? Sige. Love you, Nak. Love you, D. Love you, me. Oh.
Dami ang pugkong nako. Nga dili mo buto sa paghilang. Kay sakit kayong iyang real status. Ngano day, sir? Ang sa magiday status sa kahimtang ni Sarah. Brain tumor. Fourth stage. Ginoo ko. Ginoo ko. Gisakitan na usab siya. Anak, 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 Sarah. Sarah. Laban lang, anak. Laban lang. Pagigbatong kina. Kasi di madugay mo ari si Piolo. Sadi, buwari si Piolo. Mo ari siya, anak. Dali. Sanding ni Daddy. Kana. Di, ano nakasulti ka man nga buwari si Piolo? Nagkita mi. Unsa, Nagkatagbo ang among dan. kaila di ka niya? Kitabi ako sa picture sa diyang gikrunahan mo sa as Miss Queen ug Mr. King, di ba? Muarigit ko na siya, di? Moari siya. Nibaw siya nga nakadini sa ospital, anak. Wa lagi. Basin ni uli pa sa ilaha. Na makaklang tingali to, di? Dili tingali to siya mamakak, anak. Gitamparos raman ako siya, di? Ha? Imo siyang gitamparos? Gitamparos na ako. Tungod sa buhi niyang bakak. Tinuon nga namakak siya? Pasangil lang ako, di? Oh, mau ba? Hinungdan nga dili na siya magpakita ako. Sarah. Magpaabot ko, di? Basin ugwa siya mamakak mo. Diin ka ni Adto. Sa opisina ni Piolo. My God. Kibarato mo ang imong kaugalingon? So what? Ang importante, Imelda, nga malipay ang atong anak. Way hinungdan katong tawhana. Way hinungdan para nimo. Pero kalipay siya sa atong anak. Chibar. Imelda, ihatag na to sa atong anak ang iyang kalipay. Dili lalim ang kahimtang ni Sarah karon. Chibar. Hindi pa ka matug? Hapit na alas 10. Tugo na ka? Unta, Sige, matuo na ta. kining... Oh. May ipangutana ka? May problema ka? Problema? No? Waman? Basig di lang kamutugan. Wala ko problema, wa. Okay? Oh, sorry. Sorry. Ayaw lang og kasuko. No. Oo, wa ko masuko. Wa. Murag may bugat magod ang imong tingog. Sorry kaayo ha, nga kulit kaayo ko. Mga tuog na ta, okay? Okay. Ngayon na si Risa. Ganakundan sa kumbukton. Bangon na ako. Subos lawas. Inayon lang ko ang nakumbukton. Ngayon kionlanan. Magkawas mo na ako.
si Lucy. Hello, Lucy. Buloy! Oh, Asa na ba sa stulo, oy? Nagpaabot pa silang Sir Chibago kay Sara. oh, unsa? Ipasalit ko nun ang siyang Sir Chibago mo, are! Unsa? Bakbakon ba yung anak niya, oy? Lucy. Naunsa? Lakip ang masakitoan? Iyang bakakan? Oh, Lucy. Oh, si Baybuloy. Bay, Oh, tubagan niyo. si Chel maganaw. Nganaw ka? Tubaga? O sa may tubagon? Kinsa ba na? Si Lucy. Lucy? Ambe. Oh. Hello, Tira! Asa naman taon ka? Lucy? Nagbalako mo kang Sir Chibago mo, are ka. Isudihan ba yan ni Sir Chibar ang ijang anak nga mo, are ka? Pero wala ka ni are? Lucy. Dili ka magkonsensya, oy! Nga mamatay ni Sday Sara nga magbangon sa imong bata. Lucy? Matagi sa taon o ka may importansya, oy! Nagkapuyo ba yan ka diring libre sila? Huwag kay bayad. Buloy, kuha ang cellphone, no? Bay, saka. Waray ko sa kong kwarto. Bay. Bay, bida no. Musadno ka siya sa hangyo, Lucy. Bye, Buloy. Oh, asa ka? Jacket lagi ka. Asa ka? Mato ko sa ospital. Moto ka, Sara? Oh, O si Risa? ikaw na ang may bawang masulti kaniya. Please lang. Nakatuog na siya, hinahanap na siya. Kung gustong matugaw siya. Okay? Oh, okay. Sige, bay. Sige, arin ako. Okay, bay. Ito na siya. Ako lang pasabot ni Risa. Siya ka tumisakay sa kotse. Huwag di padagan. Asa siya? Kasi nagpahibaw na ako. Sorry, Piolo, pero nasabot na ko katapaw lang kagay mo pagmahal na ako. Tingali, mo ato siya ni Sarah. Ugpiyaan ako niya. Huwag ko'y mahimo. Dawato na ako ang kamaturan. Nga dili ako ang tag-iyan ni mo, Piolo. Dili ako ang tag-iyan ni mo. Unsaon ko man. Mayang Ambing ka, pagpaminaw Piolo. sa Lex Pino Vlog. Si Risa. Siya ka nag-ambos bintana. Risa? Buloy. Ganinar ka diya? Oh, naglantaw ko nga ni sakay si Piolo sa kotse. Huwag ni padagan. Mao ba? Nakita na ko siya. Wa siya masulti ni mo asa siya? Wa man, Buloy. Hindi ba? Nahinano ko. Nakatuhog ko nga nag-unlan sa iyang mga buktod. Pero nakamata ko. Wa naman siya. May bangon ko aron mangita niya. Dali kong nitambo diri sa bintana. Nakita na ko siya nga paspas kay nilakaw. Padung sa iyang kotse ug nisakay. Nipadagan. Ug nagpalayo. Ako kining... Ako iyang gitugon. Oh, mao ba? Asa day siya? Emergency lang, Risa. Oh, emergency? Oh, Podto siyang Sara. Di ay ha. Pumagod siya magsulti na ako. Ako bitaw siyang giagda pero... Ako ang kining mao ni resulta sa ilang pagtagbo sa amahang Sara. Oh, mao ba? Aminaw ha? Inaani mo kung hitabo. Kalit. Flat tire.
Sungog ko sa panahon. Tawag ka na ko si Baybuloy. Patabang ko ni. May pulong ni. Hello, bay. Bay, ari ako. Ha? Asa? Di pa ko dili layo sa itong ipuyan. Pasa ko diri, flat tire ko. Oh, Di ako diri, doon sa may 7-Eleven. Rescue ako. oh okay. Okay, sige, sige. Ano, tika? Asang location ni mo? Mao ba? Palihog, tabangit taon siya, Buloy. Ato na ko. Hiyo sa ligid. Gabaan tingali. Ha? Gabaan? Ang gabaan? O manang hidi mo. Brisi. Buloy, dili ko makagaba. Oo, dili ko taon. Nganong ko taon. Kasal na ko'y kuwang ninyo. Nya, lakaw siya di ba ng hit, bida? That's unfair, di ba? Andam na ko masabot, oy, Buloy. Oh, bida sa nang pagkistorya, ha? Labi ka bukutan rin sa. Pusaran ka. Buloy. Doon na si Buloy nga ni Apas ti Piolo. Manawag unta ko pero pasig masuko siya. Di na lang ko manawag niya. Masama ka riya! Oh, bay, may ganyan ka. Hiusan lagi ko. Ang gabaan ka rin sa? Ha? Pumukab ng hirgod. Bay, Eh, bawa ka sa ganyan lakaw ka paingon sa imong kutsi. Glantaw-taw sa isa ni mo. si, Ang glantaw siya ni mo. naglantaw siya na ako. Oh! Ang glantaw-taw. Ang tuloy, masakay ka sa imong kutsi. Padagan ka playo. Ngayon sa mga sa Bagibaw. Kuan, kita na ko siya ang naglantaw sa may bitana. Nga, napalayo ka sakay sa kutsi. Natuog naman to siya, pagawas na ako. Oh, lagi. Pero, kamata man siya. Yaw man kuno kasi ang kiniran. Nang hido, ay, naunsam ka. Imo, nagitsulag mayo. Tsulalak na ni mo. Kasalang ikuha ninyo. Tawag ko na mabuti ayon. Hilak ang galito. Mao ba? Balik ka dito eh. Langit ka ro. Unsa? Respetuhin sa ng babae nga naghatag di mo kalipay, oy. Nagamam sa mga kasakit. Bay, buloy. Gamitan ng motor ay. Balik dito. Ako lang ilis na niligid. Balik ka, tuloy sa dito ko. O, bay. Animal nga Piolo. Ako itong gikasabtan na. Ngano, nakontak ni mo? Akong nakontak pinaagi kang Bulay. Nakasulti mi ni Piolo. Akong gisudyaan, oy. Giboy-boy pa na ako, ha. Nakapuyo siya diri nga libre diri sa inyong compound. Unya bisag duaw lang ni Day Sara. Magdumili si Ja. Da. Ha, pasalig pa. Baka ko na itong dakpa. Si Sarah, wa matug, Lucy. Kay magpaabot ko no siya ni Piolo. Hala ka lang, uy, maumban. Hasta usab si Chibar. Tuwa sa silong. Nag-atang nga mo abot si Piolo. Ay, kunta ko nag-usap si Buloy, be. Palihog ko, Lucy. Oh, Ma'am Imelda. Bida sa buka sa una eh. Hapit ang mag-ayos lang gini rin, Berpida. Oh, is Lucy na sad. Hello, Lucy! Palay! Asa naman ang tawag si Piolo ay? Bita pa ako, tabuin, padung na to niya. Pero, hiyos mo ligid siya kutsi. Salan? Hiyos ang ligid. Salan ka niya. Abot lang mo niya. Ay, ang amahan mo ko ni Sarah ato ka sa silong sa ospital. Nagapaabot ang abot si Piolo. O, lagi mo, analag ito sa ipilo. Mga ilang ko pa sa ilo ni Risa. Risa? Piolo, may balik lagi ka. Ibalik ko. Aron sa pagpananggit din mo. Wala lagi ka nagpahibaw na ako. Nagkinahanglan ko nimo. Nisaad ka nga dili mo biya. Ipakatuog ko nimo sa imong mga buktod. Apan sa pagmata ko pa. Wa ka na. Sa ilo ako. Dili gid ay ako ang gipili sa imong kasing-kasing.
Okay. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Og please, don't forget subscribe my channel. Og salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.